Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kabalay nga taga-Hubay, Liloan, Cebu. Aga tumatatampo nagdasingan nga Ella. Day, ato tag basketan niya ha. Ha? Nga naman? Muduwa og basket tag akong kuya, mananaw ta. Ay, di man ko hilig og basket, day, oy. Onya, di ka ganahan nga makakita sa akong kuya di ay. Nga nagkataong ganahan mo kung makakita niya. Sus! Basta na kay nako imong lihok, oy. Nahibaw ko type di mo si kuya mo. Sige, God. So, ay nakong pananghi, di Papa, day. Dili ha. Pong. Pagpuyo ila. Daghan ka na nga ila laki dito sa baskitan. Di mo sagog ko. Dili lagi. Pong. Lingaw na siguro kayo dito sa baskitan ron. Oh, nag-text na si Rita. Naanak ko gawas sa inyo. Saan manin ako? Ay, gusto rin kayo kumuadto. Bahala na. Wait, guess ko. Sa bintana ako muagi. Basta makasuot ako! Shutdown na sila si kuya! Para tayo sa si kuya, dali! Nice one, kuya! Wow! Congrats! Salamat ay. Ayun ha. Hello, kuya. Salamat sa pagtanaw ha. Kuya, ikaw ba iyang giari? Uy! Binuang na bitaw ay joke! Malimpay na sa kukontinuod. Ay! Nila agre kagabi. Pa. Gahi gre kag-uhap. Ayaw kong suwayi ila. Kay di lang unya ka ng tamparos ang mong makuha kung magtuman kayo sa mong gusto. Nakasamot ka! Opa. Kinsa man yung nanawag? Number raman? Hello? Ella, si John ni. Kuya John? Diin ka sa ko number. Ni Rita. Wa ko mahimutang pag-ingon niya nga isagpa ko si mong papa. Okay ra ka? Ha? Okay ra, kuya. John, maora na yung gitawag ni mo? Oh, kaya di ko gusto doon ay magpasakit ni mo. Ano? Ella, I love you. Oh, O, isultihan ko ni Rita. Nakagusto siguro ka na ako. dili ko pwedeng mag-uyab-uyab. Mapatian ko sa kong papa. Konsulto lang ko ni mo, mga tubang sa iyong papa.
John, Unsay uyab nimo? oo pa, uyab na ko si John. Sige. Di ko mukontra. Pero dunay usa ka kondisyon. Unsam na, tito? Pagpapanan ako, kay pagkasalta mo. Ha? Pa, Unsa man. Uyon ka ba dyan? Oo. Pakasalan ko sa ila. John. Kagalit sa mga pangita po, uy. Huwag ko magtahom. Nakasalonon namin ni John. Tayo pa. Hapon naman, pero... Huwag ko'y text nga nadawat gikan ni John. Hain madali kayo siya. Wadi ka maibaw? Nilarga man siya sa Manila. Unsa? Na may offer among auntie niya nga trabaho dito, kud. Wadi ka niya sultihi? Oo. Pero, sige lang. Nakasabot ako dahi. Salbahis ka dyan. Imo kong gipalaom. Nitando pa ka nga magpakasalta, pero nitalaw na ka. Unsa na may balita si mong uyab? Pa, wala. Daan palagi ko. Di yun siya seryoso nimo. Pag-focus sa imong pag-eskwela, ila. Hapit ka mo graduates college. O kalimti na itong tawhana. Opa. Anak, nalipay kay ko sa imong naabot karon. Doon na kay maayo nga trabaho. Pamilya na lang ang kuwang. Pa, wa pa ko uyab. O asa pa, maabot na bitaon niya na sa ustong panahon. Ay, noon. Ay, anak, unta nakasabot ka sa akong tumong sa bata pa ka. Di ko gusto nga maguba ang imong kaugmaon. Kay nasayop ka og pili og lalaki. Nahibaw ko pa. Sa tinuod lang, giluwas ko nimo. Nalayo ko sa way ayo nga lalaki. Magpunto lang ko rin sa bahay kay day off na ako. Gusto ko mo relax. Oh, kinsa man ron? Oh, John? Yan na. Nganong niya ka? Di ba ko dugay nga nauli gikan sa Manila? Dili ko interesado. Yan na. Paminawas ako. O sa pamay paminawan ako ni mo. Kung anong nibiya ka? Nganong nitalaw ka? Ha? Di ba to hustong panahon para magpakasal ta? So tihiragot ko? Gimahal bagit ko ni mo, John? Oo. Mahal ka. Maong dili ko gustong magpakasal ta nga di pa ta andam. Gusto na ko nga kung magpakasal ta. Kanang andam na ko. Kitang duha. John? O karon andam na ko. Ikaw, andam na ba kang mapagkasal ako? Oo. Ay, hagtod ka ron. Mahal kaya
magsulti ka dyan. Give me now, Keisha Bright. I love you too. When I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel a love that's beautiful and new. This time, Wag gyud kay kimahayan sa tanang panghitap mo. even better. Oo, nasakitan ko pag una. Pero nakarealize ko nga kung kamao lang kang mo paabot, moabot ra gid unya ang panahon nga ikaw na sad maipaboran sa panahon. Dinhin na lang ko top ug daghang salamat sa pagtagating akong tampo. More power, RMN.